guys. Welcome back to my video guys. Sorry for not posting a days ago guys. Kaya nanguli mi sa Negros. Nagbakasyon mi guys. So yeah guys. Kaya so let's get mga person before na matulog ko mga person. Kay wala kay upload mga many days guys. Kay laag mi guys, you know. So mag-skip sa Carnival of Terror. Kay matok ta aning James. Okay, mo arita sa baba niya. Okay, dira ta dire. Oh my god. Okay, masakay ta dire. Oh my god. Okay, anyway. Wow. Magi wala ta nagsakay sa train, guys, oy. Okay, makam di si laba dire. No. Laba. Ano tayo? Balloons. Inuning balloons. Una pa na akong balloons. Hala! Ang baba ni Kran kadako, gid. Kaya dito. Kambak sa yung mga balloons. Rira si James. Wow, kadali niya ka na. Wow. Yana on. Lang. Let's go. Cool. Kaya rin ito. Kaya mag-jump ta sa mga unsa pangalan ni. Mental ubing. Sorry. Okay. Oh my god, si kami. Nakalimutan ko ng YouTuber. Higuan ni ko ba? Mga guys. So, muambak na siya full damage. Agay. Dito palit. Yeah. Oh my god. Oh, that's good na hurt. Okay, di ko palit lagi. Okay, muambak na lang ito. Mga person. Ay, drama person. Naan na po din. Agay. Mga ubi karon no. Kaya na yun na yung mga inyani ay ambot na lang. Sana agay. Nahulog ko. Sakit sa kitiin. Nahulog. Ano man ni? Bakas. Nakakuha na yun ta. Malipong man taon ito eh. Kaya nata. Agay, kagagmay ani. Gagmay ka ay, nakarang musyusur na mahugig ani. Kagagmay. Agay ta. Agay, ambak ta. Agay, ambak ta gani. Magay ilang pertahan, dili gahi. Ilang duel. Diba? Oh, yeah. Okay, anyways. Let's get to the leather. Hindi kabalo. So, anyways. Oh my god! You want to swap? Hala! Hala! Kakripi sa nawong. Agay, ayaw ko. Ayaw, cool. Pasak yata! Okay, dara na. O, diba, awa? Bulag kay siya. Awa lang. Anyway, aray na lang ta. Oh my god. Anyways. Ano diha man ang pertahan? Ay. Oh my god, naunsa man eh. Wala man eh. Lagi, unsa nila paghimo? Wala man ni ispanan ni. Wala gito. Anyways, umambak ta sa mga balon na daloy. There's only way down. Hope into the. Karita. Wow. Ewan ako ba?
Kaya ba, toy? Kanunghog man sa dunggan ako. Ano na? Udara. Easy ra kay ito. Oh my God. Oh my God! Nahiwa yun ko. Nahiwa yun. Hindi ko palit da. Kaya ba siya pagkari? Ay po! Hindi ko palit. Oh, diba? Oh. Oh, diba? Malita. Agay, aray na kita. Agay. Buto dog the light. Ikaw eh. Ano naman eh? Oy! Okay, dala na. Good na. Woo! Okay, mana. Oh my God, what's this? What is that? A portal? Okay, dala na. Masud sa portal. Portal ni Clown. Oh my God. Umakambak ka dari sa walang agay. Into the abs. What's the abs? Anyway. Ano sa to? Bulkano nagsabog. Agay! Mag-ingat taan niyo mga guys. Oh my God. Oh my God. Shower. Woo! Shower time. Ay! Hindi ko come back. Gamay tito. Okay, balik dito dari. Gamay tito kita. Hindi wala atong ambak dito. Oh. Okay, good na. Asa man tani? Agay kagamay. Ara. Udara. Boom. Oh, di ba? Mana? Agay, ari na po sa mga spin. Oh my God. This year ba? May gula. Kaso okay. Anyway. Oh, la! Trial na ako. Tira to. Sige na. Oh, balo ko. Oh. Agay, kakatol. Oh. Agay, hindi man ko ka. Agay. Sana hindi mapul. Okay, mana wala ta na pull. Okay, yan po sa mga portal ni. Okay, boy. Wow, cool. Run pass menon na ta panganan ni mga guys. Natay pass dagan. Tapos karon na pud tay jump heights matag superhero ani guys. Wow, matag superhero ani mga guys. Kaari na pud ta. Ayun saan man ni. Mag-sound man mga guys. Ay, dara mga guys. Sabi ko dito kakakuha to mga guys. Agay! First time lagay na ako. Anyways, let's jump this. Oh! Hindi kailang matay ta. Magkadi ko palit eh. Okay guys, jump higher. Agay, nga hindi mo ko kaya mato. Hala. Napasok sa laba. Pew, that
place was scary, but we still trapped in the cannibal. Okay, unsa niya? Yan ni Queen. Catwin. No. Sani. Lo. Hala. Naglalibat na ko. Naglalibat na ko da. Nalibat ako. La. La. Sani. Ano, let's pick this one. Okay, that did it. Hey. Let's play this game. Oh my god, into the ad. No, let's go. Oh my god, anyway. Anyway, let's get. Okay, good. Oh, diba? Go. Let's go. What's this? Gagan mga babes. Yan na nga babes. Dagan. Wala! Oh my god! Binaku! Kayaan ko ato ha. Bye! Oh, mana? Nakalampos sa jod. Kaya na po sa secret door. Sama ni. Sama ni ng door ni. Kan ba ni? Hop ito the roller coaster and net it up here. Okay. Aswitch. Guys. Ariyawan ko to. Bahay na yato. Ato tingog daan. Ala, kalau isa kong nawong. Ang sama ni. At that was bumpy ride. At least we skipped the canvas. Oh, skip it Same, the creator has got a bit lazy with the winner rooms. But there's a few cool things we can also please. Okay. Na loy kini kaning kuan. Tapos sama ni sangot ang badge. Wow, bebe ang sama ni. Ano man eh? Wow, ka-cool. So cool. That's it guys. Hopefully nag-enjoy kayo sa video na ito guys. Don't forget to like and subscribe and maintain yung notification bell para ma-notify kayo if mga bago na akong video. So bye mga friends. See you in the next video mga friend. Bye!